Hello guys, maayong hapon. Nara akong friendship. At may dito, yung Bruno, oh. Naliwat na niya. Ug sa iyang bana. Ang diris ay muhag, ang dirigat sa muha, ang diris ay mong bana. Diha ilang balay, oh. Silingan, rami. Tara. Anda ka buutan, kayo siya, goy. I got. Medyo lipaya, gid niyo ko, eh. Problema, mapaakan sa iyo. Uy, diha. Di ara guys, paadto na mi dito guys. Nasa atelier. Hala, ni salom si Bruno. Ito na ugasan ang tiil ana dito tan-awa lagi. Tiligonan ako yung abot. Bruno, muna abi sa swimming pool guro. Dili agi ko. Kiat kay siya got. Ganan kay ko niya got ay. Dakuon siya gat no, liwat siya labrador. Na siya pagkaliwat sa iyang pagkaliwat sa iyang papa katong husky labrador. Nagat init ay init kayo guys. Dara mi nangawat og biyaba sa una guys. Oh, naaman tay vlog ato guys. Ay gat ambot og na vlog bato nako kay wa man sa akong YouTube. Na siguro to sa una. Dagihang si Bruno. Ligo siya swimming pool. Napa swimming pool Bruno oh. Aligoran ako ni abot niya. Akong mga dugi giligo na ko tong niaging adlaw. Pero og naay mangayo atong duha ihatag ra gyapon ako pero katong duha akong ihatag Katong duha ang kwan pino katong galuya. Oo. Oh, naulian naman sila. Og naay mangayo katong duha ko ihatag kay partner gito silang duha guys. Gati gid pwede og ang isa ra ihatag kay mangita man tong usa. To si Bruno oh, taka laglakaw oh. Sila na prebuya kay siya gatay buutpan siya. Tamo agi gat. Oh. Nanay ko andiri oh budiga. Budiga sa. Umot sa ni siya nga budiga. Hala. Naman tas kignaw. Uy, ayaw duli. Ay diri agi. Lan baka patiran taning baka ron. Diri may agi guys. Bruno. Pag una Bruno kay nabitin hala ko ana. Ara guys, padulong na mi dito. Hala na baka patay. Impas kita ni bayuta ka. Hawa de baka ayo mi hilab ti bro. Wa mi nilabot ni mo ha. Uy, iro uy, ipadaplas da. Hala ka pang patiran ta ni ron gat malagpot kitag Japan ani ron. Pati. Bayut. Taas ra ba kay na MPC bayut mga lagpot kitag Japan ani. Guys, ang baka mamatid man. Saon na na. Diri tagat. Tagit eh. Gito. Isto ni bakahan ni. Ayo panipa ha. Manipa guys oh. Ganta mi guys. Wa na nandungtong men kilid guys. Pistol ang kuyo ani bayut og nanata des tunga pang kuanon tani bayuta ka. Dali na bayut. Ay lagdagan bayut. Wala bitaw ta nagpula og sanina yut. Og pula ta sanina managan ta ani. Oh. Agoy bilat. Ay hala bad. Mabalulis. Ay just ka Lord nanami dere. Pero ram balay nila to Julia oh. Ay Lilia. Napalit ta ba ka ng balaya oh. Hala guys bati inita. Pero klaro ay dili na kay maklaro ang sunahan kay napuno nagsagbot. Dara bay butong sa atin ko andiri. Aman taagi ani narayot. Uy Ginoo ko ngano bet naman ni pagka kuan na diri. Siguro na. Wala man ka nag-injectionan. Wala pati. Ah. Okay. Ay, Diyos ko Lord, thank you Lord. Naabot na may diri sa among destination. Ay, wala pa siya nahalin. Guys, nara klaro kay dagat guys. Tura ang dagat. Naabot na si Bruno. Bruno, gihanga ka Bruno. Lagwapo kay siya nga dugi. Ay. Ang salong si Bruno. Lukong sweet kay siya guys. Agat no. Agit yata uy. Uy. Kay balagit siya gat ngayon mo siyang palangga. Yata uy. Muna amo ang itoy guys. Igsuon na nilang takol og ni Barbie. Kana siya. Sweet pug kay na siya sa mo sa una katong. Naa pa siya sa mo. Mingo na timbalay nila ate. Diri do tagat og waligi man daw ni pero mahal siguro kay ni kay pa man nahalin. Naay parkinganan. Halan ay bayabas. Uy naihinog bayot. Naro nanghulog ra man gani. Nauna ano nindot ba siya ay
Og dato pa lang ko gipalit na ko niragat. Ay, ginoo ko nga dagko. Daghan na, uy. Wala ta dala Ay, gusto ko silupin. gahi. Ano akong Wala ta dala silupin. Oh. Oh, si Lupin, Jud. Hala kabayo. Loko, kadag. Sige na, Inom ta duron nila nangawat. Uy, wa mi nangawat uy na wa may tawo diri. Wala, si Lupin. Ay aturan ning panganon bayot eh. Limpyo man ni kay us. Ay daot ang uban. Guys, dagko kay bayabas guys. Landot kayo ikat-kat. Dani o ihikot. Ayaw diya kay bisag naibitin. Ah, man na si Bruno ikuan. Ang dana sa ka Bruno ha. Ngayon tamis sa'yo. Ang babaan. Kuan. Dili siya mahikot. Banana ang yung jersey. Wow, sana all. Shalana, wow, sana all. May agay, mingawon ka sa imong bana. Naara kay kuan. Nadi nagdira on. Ganun. Ali dugat manaka daw ta diriga. Sino yung mga wak? Guys, ibaligya daw ni balaya guys, ingon si Ate Lilia. Ate Lilia. Uy, dako baya siya gat pero Lindot. mao gani pero mahal man gud ni siya gat. Ay, sala niya siya dito, no? Okay ni sala. Sala ba yun? Dayon sala. Uy, kuan siya, duha siya ka kuan. Duha ka kuan. Guys, po dako kaayo siya. Limutan. guys. Siguro, Teo, yung makamanag ko na ko ang uyab, siguro. Gani. Palitan ni niya, palitan Uy, dako siya diri gat. Oo, baka. Nganong gibaligya man ni? Kasi, Wala ang teligya. Uy, pisto, binako ko sa... Guys, mo ni ang iyang likod, guys. Baligya nga balay diri sa NGP. Nana siya git. Ayahan ko siya na. Nasa taas. Na, oh. Muna yung taas. Dili namin mga nakadiya kay parher ba mi bait mga talawan bisa makakita mi mga hulog dito mga ligid mi. Makakita niya na una mga nilit nga ko ang gas oo, gato. pero ang sabi, Timo, ginawaya. Wala na buak. Ang gawas namin. Na, ang overlooking kayo. Lalo kayong building ah. Ang kuang. Overlooking. Nangaon namin sa mong kinawat. Pagkaon sa mong kinawat bayot. Haggard na kayo ta. Tumbis imong tiil. Ha? Tumbis imong tiil ang hikot niya. Dapat dito. Ay, loy, kigito. Palitan na ang kadina. Okay naman ang hikot. Baga pa. Maot na katong panty, katong bitaw. Katong naikot kay bugat sa liog. Bugat gani. Ano ra eh? Mga manay na siguro kay. Gaan. Bruno. Tambok si Bruno ay. Yung mga ikso na nag-change kuan, change color. Ang anak po color, labrador na po. Mo ni diri guys ang view. Di ba? Napuno ka sagbutan. Ang amo ang balay ubos dito, ubos na ang balay na puno. Kuan dito tud ang balay dira o kani. Ang mga girls kuan safety kayo. Ang ilang agian na dito. Nindot siya nga balay. Mahal siguro kayo ni kaya ano, wala pa man nahalin. Mahal ni guys kaya wala pa nahalin. Murag million man tong giingon ni ate. Same sa ilaha. Kuwapa kayong tanglad o pertong tagkuha. Bayabas. Ay, manguha day ko aning udlot sa bayabas kay para sa bana na lang akong kuhaon. Borg na may sa bana sa Ate Lilia dira. Mga ko niya sa bana. Kay nahotdan akong bayabas. Nagsugot na po kog sumba guys kag aygat. Kaganina ko nagkuan nag-start og sumba di nag-twister ko tulo ka music ang nahurot na kog twister. Kay uning dako na pud akong tiyan. Gat no nanambok na pud kuno. Wala man. Naning dako akong Okay, tiyan. haggard ako. Nara akong amiga nga bayot. Ano mo makiklase ron? Wala kay next week pa. Ana gani ko kuna ba kasi bayot ron. Enrollment naman next week karon kay bakasyon. Ah, mao ba? Wala na sa man. Katunang mga sagbot ay mamilit. Ito apa hinog. Ay gikaon sa langgam. Kagan ka biyak ay. Naa sa ibabaw ang uban gat.
Bruno! Tan si Bruno. Bruno Mars. Hala ni aragat gat kalabangan gat. Yun ana kung gusto nga. O kana kalabangan. Mga anihin og dili ko ganahan ani gusto mo kanang gaigay. Ami kay ni butang og suka tuyo gat. Why na buslot gikaon sa Ay, pa na ako ni sa kuntiyan. Ay sa kuang sanina. butang sa imong bilat. Sanina ko. Baliw May gani na. kada ko kog sanina tik masulod ra. Ay Ay unsa paping ang imong bana piki to. Dako kaayo. Muna ko ni lawas. Ay. O gihatod ka Magpapa gahapon. lagi daw siya, magpaniwang kay di daw siya insecure siya sa lawas nga tambo kay yang naong daw mo dako daw. Ngayon mo siya pagkatambok. Kay ang ilong manggod udti o mo dako siya ilong mulapad. Mulapad iyang ilong moong paniwang siya. Para magpamasal siya tiba mag-gym siya ti. Mag-gym siya. Kay para na siya ikanang Hala kagat dagan ra ba kay chick sa kuan ako sa gana siya ti. sa gym. Pero te iyang promise ako ate ikanang dili ko niya biyaan daw. Very Good. good. Promise. Guys, lami kayo ang biyabas ng wamig kalabangan. Nung wamig kalabangan kay butangan na mo ni kuan. Okay. So guys, diri ra tataman og salamat kayo sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel, guys. Sa akong mga solid supporters, kung mga legit supporters, thank you so much. Ug amping tang tanan guys, I love you all. God bless. Bye everyone.